Kundi mo agiron. Nga way kwartimpas, sige na to palatson na. Ade, di platson. Way gaway. Dili. Basta way lisensya restro di ang platson yun. Oh. Way gaway, way sunay. You serious? Presyon ito ah. Presyon ta. Way makaagi ha. Way makaagi nga kuan basta kuwang na kuwang. Digit lagi. Sakto ka. Wa gid. Kana mo sakto bahato na to. Fair punta sa uban ba? Oh. Okay. Sekto taron. Atang-atang lang kita dire, sir. Pabuton tadi mga motor ning way kuan na mga restro lisensya. Ay bay, may checkpoint bay. Ay! Sunod to, basi no makalusot ta. Okay na, sakto mas pagpila bay. Waya lang na to. Karon ni diskarte gid. Lugar. Sir. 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 Oh Kontak sir. Nawag kaya to. Magbilang yung U-box. Asay mo lisensya? Lagi sir, kaya nabili sa umalay sir. Resto. Samot sir, wasad sir, kay wani expire na yung registro sir. Wow ka, registro balik. Yung saan naman lang ani? Di ka na mo pollution ani. Ay! Uy, sir, kanang sir, wag bagi pisma sir. Ay! Na tayo nagpaabot ako sa mga sir, babaw sir. Uy, sir. Diin kagikan. Di ka gublangtad sir. Kanya. Palit ko kuan. Bungad. Tunay na paabot mo nga to dito ron sa inyo ha. Abot taon dito sir kay di paniud to na biya. Oy, isuwa na mo sir. Kuha di kayo sa mga ID lang dia. Nga kita nga pamutuod nga taga diri ka. Bruh. Naa sir, naa ako diri sir. Okay, pakita wi. Kadi sir ah. Kaya mo serbisyo ra gid nga tinudanday mo ah. Bruh. Okay. Sasri. Ikon saan mo? Chip, imo ni gagaw chip. Oh, Sasri. Uy, gagaw ni nako. Gagaw nun mo chip. Lasal na. Gaw, amat yung gawa kay. Salong. Luwas ko gaw kay. Lima, Nakira wa, paabot ang pamilya sa mera pamilya paabot kursiya wa gid. Kursiya wa gid. Kailangan lang. Una na ko. Nainay lang. Nainay ya kay. Bubog ra man ay mo. Sabot man ta ato nga way gagaway, way lusot, way maglusot basta kuwang sa Bawal lagi sir, sus pasensya juga sir. Saon teman ako dun. First kasi dito na ko sir. so way gagaw po doon nga mo kuan, ratson pud ako. Oh, kalau salah pun sa mo kay ako nakalusot sa ko usa. Sige, basta kay gagaway na. Ay! Kay kato na may pamilya naghuot ato. Ato sa to exempted sad. Pero wala kay tuyo nga niagi diri, di ta malusot. Sige. Ay! May nguto sir. Oy, may nguto sir. Sir, asan ka padung deng? Turut ako sa kuan sir, isip ko nakikita ng tawa lagi. Oh, paliog na sa tag ka ng tanaw sa atong ay mo yung paso ka restro kanang kuan. Sinsa nimo? Wa sa sir, sugo lagi kung napin ng tawa dito sir niya. Nya, unsa om niron nga ato mo gining gi kuanan hugtang gid nato atong checkpoint ron kay udan lagi corona lagi. Magiging Christmas. Wa dili nga kapakita dang sa may ka nang kuan, ID nimo? Wala sir. Bubog mo diyan din. Oh, kanang napkin sir bapak. Kisan day nga ano? Jan Gonzaga ko sir. Ha? Jan Gonzaga. Jan Gonzaga? Anak ka ni kuan? Ni Nuryo? Norio Gonzaga? Ay! Oh! Tahu din ako. Ay! Nama ki sir. Amping ito gagaw. Oh, sir, nama ki sir. Kita ini dong. Nama sir. Nainay lang gaw. Uy, dapat uso sir oh. Hoy! Ay! Checkpoint daw, wala ko lisensya. Ay! Ako lang Lawson be, basig na ako kay ilang pulis dire. Akong makalusot ko. Oh, may ngudto sad. Ito sa dong. Istan lang. Kaya lang mo to pag nasa dong. Pagka. Atling U-box paliog. Sir.
Lego beli yubak sir. Play lang yubak sir. Ato ba nga siniguro lang Ato pa nga si safety dito, sir. May makalusot nga kuan ba. Takpal. Aring ko Ah, taring wala, rin ko ta. Okay. Ay nagkuan man sad gani hagod. Okay ra na. Okay na. Unya, ang lisensya ni. Pakita lang mo lisensya. Dire. Uy, Restro lang. restro lang. Sa ni restro sir. Amo lang sa ni impound. Impound lang sa ni mo. Huwag mong katanan. Ha? Lang yung Lain man diri mo agad, lain man amo adre god, kay di mo ilaw ka ng mga kaila. Gagaw. Uy. Basta wala. Wa kikita mga nanay nga kuan. Higpit yun atong pag. Yun, mo man naging gihigpit among pagkuan diri kay di man may mo kano, tay bulaod magid, balaod man natin patupad diri, di man ning kanang kuan ba. Miguhoy. Wala yung miguhoy mo lang. Labi ato magunsa ka diri day. Anak ko dahil taga dihar mo sir. Anar nahan nyo day. Buwan lang sa imong helmet arong kuan imong Makita ka na mo. No. Anak ko na kapitan sir. Ha? Anak na kapitan. Billion Kapitan na diri? sir. Oh. Nagpamista mo niya lahat ya. Oh. Kuan. Ya. Kapitan sir. Sige lang, lawas na lang. Kasi Lawas lang kay. Sir, salamat kay sir. Ya amping lang dito ha. ato niya mo pista mo po sir. Karong pista no. Oh. Nini lang ha. Sige dong. Imong helmet isulod na. Oy, helmet dong kay. Safety.